RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nathalie, 28 anyos, taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ipamati. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang na stress kayo ko tungod sa problema sa among bahay. Ingon ini ang mga panghita po. Ako pa nimo, magminyo na lang ka. Ha? Nakaibaw ka sa kadapitan na stress? Sa inyo, haman. Wapagani kay anak, pero ang imong obligasyon sa inyo, nga dili unta dapat nimo ang kunon, imo naman sang giangkon. Day? Day, opinion na sa dang ako nimo ha. Ay, salamat, sweldo na kiting taon. Ilain na nakundaan ang akong bills para karong buwan na. Kini para sa maintenance ni Papa. Kini para sa usa ka sakong bugas. Unya kini para grocery. Unya para sa kuryente ug tubig. Oh, 1.5? So 1.5 na lang di ang mahibilin sa akong sweldo? Ay, sige na lang, uy. At least na pa'y mahipilin ako. Buwan og itlog. Ay, wala gyulain ini. Ma, Pastilan sa din taon nimo eh. Pati lawa in taon miglitsong manok rong isilduhan nimo natali. ma, kuan. Gamay naman lang ko'y sobra sa kong sweldo, ma. Iguon ko pa ganito aron makaabot pa sa sunod sweldo. Ay, mao ba? Paita ba yan, no? Tagsaraga ni ta mamaray og litsong manok. Murag lisod man hinuon kaayo ihatag. Ma, di man sa Ay na lang. Ay na lang. Naanad naman sa kuha ning buwad og itlog. Okay ra. Ma.
Imong kuya di ay. Di na mahatag sa inyo. Nga naman na magpuyo sa inyo. Lisod manggod kay kunos kuya gud kay naanay anak. Nanay obligasyon. Ayahay gani siya kay bisag na siya ikaw galingong pamilya. Pero mitipon lagi hapon puyo diha sa inyo. Kung buot gani hunaw-nao, no? Angay na unta nga maglain na siya, Pero kay mitipon man siya, dapat lang gid nga pero unta mo sa mga bayron nun diha. Dili kay mas bugat ang imo, ha? Babe. Dili man sa pag-unsa, no? Pero angay lang gyud nga ilas untang gihuna-huna nga napod kay imong panginahanglan. Babe. Naunsa naman taon na, Ganyan bitaw tika nga pahawa na lang sa inyo. Ay, lapat na bitaw ka kung uan ni Dave, Kanabitong bisag gusto ko mupahuay sa amo, pero dili ko makapahuay. Kaya bisag asang suukas ba ay doon ay problema. Tuloy sa taon ni mo din, Natalie, Mo ganing para na ako, mas maayaw nga mapahawa ka sa inyo. Pasagdi sila, nga sila na si musulbad sa ilang problema. Langan man sa nga hangtod sa hangtod na lang kang ingon ni Ana. Nga naman ni, Mag-isod naman hino ako katog. Pila naman ni kagabi nga mumata ko gabi ang dako niya maaptan na lang puntag. Dili kapon ko makatugog balik. Uy, Natalie, kalaom ko sa mong mata. Wa ka matuog? Wa pa. Uy, unsa? Nga ano man na, Maglisod ko katog pa. Tuod di ay. Wa na tay bugas din Natalie. Last na tong gilungag nako karong buntaga. Ha? Katalikod ma. Wapagani usa ka buwan nahurot ng atong bukas? Nalimot ka. Daghan kay ta din hiday. Mga igsuon nimo. Unya sila kuya nimo. Sila kuya? Di na sila magpalit og ilang bugas, ma? Naunsa ka baya in taon, Dili dahi tamutabang sa imong maguwang nga naglisod man na. Unya naapag yung obligasyon. Maayo man ka. Kay wa man kay obligasyon. Nakabantay ko, nagkadukay, nagkapukat ang problema sa among bahay. Ug ang nakapait, kay mura mag-anhigihan ok na ko ang tanan. Unya ka na bitaw bisag ganahan kang mopahuway, dili ka makapahuway kay bisag mopiyong ko sa kong mga mata, daghan ang magdagan sa kong hunahuna. Hinungdan nga maglisod ko og katog. Unya perming init ang akong Unya, mura bitaw magkurog ko. Unya, hilom ha? Ganiha pa kada? Ganiha pa gid ka? Sige hanta kag padlong, di gid ka patuog gahi kag Oy, Natalie. Ang sagod taon ka. Diyon sa nanin mong bata. Tagay kag badlongon ma oy. Ganiha ko sige badlong anak niya, di man patuo, di maminaw. Noon sa kabaya, nayabag na ka. Karon na lang ka mo reklamo nga magsaba magyud na sila. Pahuway dito kay nayabag na ng utok nimo.
Nak, gawas na. Mga na ta. Dili ko pa. Oh, naunsa man ka? Ambot pa. O kasabot sa akong kibati. Kaya nang perming kapoy ang akong lawas, pero di ko magkatugog tarong. Nak, Usahay makahuna-huna akong bati sa akong kaugalingon. Laming ipakamatay. oy, Natalie anak. Ayaw ba yagil pagunahon na og ingon ana, ah? Dili na maayo, nak. Pa. Mag-apply ka para gawas? Oh, babe. Na may opportunity para nako. Sayang sad kung dili nako i-grab. Kung mao na, uban ko rin mo pang-apply para sa laing nasod. Sure ka? Oo, Natalie. Pero ang imong trabaho din, Bahala na. Okay ra na. Wapabita tayo obligasyon. Wapatay anak. Ano, maliig mag-explore tag pangitag trabaho dito. Babe. Nga naman ka? Gikulpaan man ko sa resulta sa medical, babe. Nga naman? Feel mong good na ako nga na ako'y sakit. Unsa? Hello, ma'am, sir. Niyan ang result sa medical examination ninyo. Oh, Thank you. thank you, ma'am. Clear man hinoon ang ako medical. Oh, di ba? Gignanti ka nga huna-huna ra na nimo. Pero babe, naipaw ko nga dili ni normal lang akong gipati. Naipaw ko, babe. Natalie. Niagi ko medical kay nang-apply man ko para abroad. Pero clear man hinoon ang akong medical. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unyang pangutana, perming mo sakit ang akong ong. Unya, makamata ko gapiing dako. Ug dili na ko makatug og balik. Unsa man kay posible nga nahitabo nako? Ikaduhang pangutana, dali kay kong masuko. Feeling nako nag-inusara ako sa akong mga problema. Unya feeling nako, permi kong istoryahan sa mga tao. Unsa man gyud ay ni? Ikatulong pangutana, perming kapoy ang akong mata, ingon man ang akong lawas. Pero maglisod ko og pahuway, doon na ba mo'y tambal nga ikasuggest na ako? Ikaupat og katapusan, miagi kong medical kay nang-apply ko trabaho para sa gawas. Pero clear man ang akong result. Unsa man nga espesyalista nga pwede kong magpakonsulta, o pila man po'y akong magasto. Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Natalie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema. Mga legal nga mga problema, ato ni Bathan ang bahalang mutambag niya na. Dagang pamagi, klase-klaseng pamagi, usaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work. Waligya kato mga successful nga mga tao aning kalibutan, no? Purbidang daghanang mga panahon nga
pakyas. Pero no retreat, no surrender. So, balik na sad. Matumba, bakod, mapa, bakod. Tumba na sad, mapa, bakod. Di man ginaingog makuha dayon nato ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Alright? So, ang atong magtatampo si Natalie, 28 years old, taga Minglanilla. Maayo din pagpaminaw na ni LP Alpanti. Mga taga Talisay. Mayong pagpaminaw dia sa mga Impasis family, mga Discalyar family da sa Talisay mo naman ang iriyaha da, no? Mga taga Naga City, mga taga Kantawan, musta naman dai pong mga taga Kwan, Esperanza Kinugitan, Misamis Oriental. Kung yatubangan na inyong mga ngalan, gipadaan ni Dr. Aida Abrugar Kalamba. Pirmi ko nung mamiyaw sa Jasmine Legaspi, Belma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba. Ang butog unsa ni si Belma Navarro ni Nicar Navarro Basiliote da sa Negros, sa Balihirmusa. So taga-Tagbilaran City, Geraldel Urap Urunan, Batong Hinog, Tagbilaran City, no? Taga Aluginsan, musta naman si Junel Ignario Dakwa. Sorry kayo ning uban nga di na ko mabasa kay piting daghana si Fe Rabanes, Jerry Rabanes, Arlene Abillanusa, og Piri Natad, Almon Natad, Merlin Lapot, og si Bin Lapot, no? Musta naman day, thank you day very much sa mga taga Kantawan, no? Na-successful na sad lang among pag-get together dia sa ato sa Magdok, no? Labi na gyud sa mga Abillanusa family nga gitabangan gyud taon ko ninyo nga madayon ang among singalong. Musta naman si Awing, yung imong daddy, thank you day kayo sir, Okay, so ang atong matatampo kung balikon si Natalie, no? Minglanilla sa ward unsa ni siya kanang mga dandas Minglanilla, mga ward man na, no? Unang concern ni Natalie, perming maglabad ang iyang ulo ug mutumar makatug mga siya pero dili na siya makabalik og tulog. Nagmata niya matug siya, di na siya kabalik og tulog. Unsa man day sakto kuno, unsa may angay buhaton. Na may mga kining insomnia, nanay mga klaseng insomnia na dili makatulog. Nya na po'y mga tao nga makatulog pero nagmata kay mga tug CR, mga kadlaw, di na makabalik og tulog. Munay ingnon tag nang interrupted nga kanang di makatulog. So almost every clinic hour nako maghatag gyud ko aning mga tambalang nga para pang katulog. Ngan lang nako pero dili ko sigurado makapalit ba mo ni without a doctor's prescription, Natalie, no? Kung labad imong ulo, daghan man tag mga klaseng analgesics. Ako nang balikon natay non-opioid analgesic simplified by kining paracetamol, mefenamic acid, ibuprofen, acetaminophen, basta kay mga painkiller o mga grabe na ganin, tractable pain na gani, pwede na siya mga opioid analgesic like tramadol, oxycodone, morphine. Muna akong gina-prescribe sa akong mga pasyente. Katong mga dili makatulog ang akong prescribe kaning mga benzodiazepines, no? Usay mo prescribe kog Valium, usay mo prescribe kog Zolpidem or Stelnox, usay mo prescribe kog Limborexant, Daibigo, nindot ni siya kang kaloy ning nga product. Nindot mahal lang pero effective kayo, you drink milk, ayo pa drink og coffee because if you drink coffee the more nga dili ka makatulog because coffee has caffeine which is an stimulant. Unang concern, Natalie, dali na kuno masuko. Ayan pagtuo, naginusara siya, o niya, ayang tuo nga, kuanan man po kuno, istoryahan siya sa mga silingan. Gamon ning gitawag sa mong pagtuon sa psychology ug psychiatry nga ideas of reference, no? Kung dali ka masukok, kinahanglan kay balo ka how to manage your anger, Usada kung ikaw how to manage your anger is you slow deep breathing, you count 1 to 10, take a shower, or you watch a show da sa imong cellphone or da sa imong laptop, or you go
somewhere else, ayaw pag focus kung suko ka, no? Ay nga kining na magtuo ka nga ikaw mag-istoryahan, kini siya usa ka simptomas sa katao nga medyo suspicious or paranoid. Kumuna siya kung mga pasyente nga mga drug users, no? I don't think so nga si Natalie usa na siya ka drug user, pero kung naa kay mga pagtuo nga na nagtapok-tapok ang mga tao, ikaw may gihisgutan nila, kana alarming na siya. Kapoy kuno kayo ang mata, ang lawas, dili siya makapahulay, unsa mo kuno'y tambal. Siyempre, you take an relaxing medication, mga minor tranquilizers, no? Usually, akong i-resita niya kini mga minor tranquilizers o mga anxiolytic medications, no? Alprazolam, mga benzodiazepines. Yes, sometimes I give major tranquilizer in regulated dose, no? Mao na ako mga tambal, no? Mangingalan lako petendaghanan ni sa market, no? Pero gikasubon ako bagingon nga stricto ang butika nga mo dispensa ng mga tambala kay medyo delikado lagi po, regulated maguning uban ni ani, no? So makapalit lang mo na kung magparisita mo doktor. Usay man ganin na mga tambal, labi ni kining mga alprazolam, pananglitan, dili sila mo serve kung dili yellow pad ang sulatan sa usa ka doktor. Minglanilya raman ka, Natalie, naman tay dako nga hospital des Minglanilya, sige man kog labay diya, na? Ato lang, parisita lang kag mga tranquilizers. Bisan dili psychiatrist, bisan kinsa nga doktor, pwede man mo resita og mga tranquilizer. Nga dili man pwede kay psychiatrist may mo resita og tranquilizer. Nga nagong dili pwede. Ako dai Dr. Obra, psychiatrist man ko, anong pwede man ko mo resita kanti antibiotic, bisag unsang tambala pwede ko mo resita. Anong dili man. Licensed doktor man ta. Pasar man ta sa medical board exam. So wao na nga ang ubang doktor nga bisag dili psychiatrist mo na uban lagi mo di mo ibo na di man ko psychiatrist. Anong di man kay pwede god. Basta kay within the kuan lang yun, pod. Recommended nga kadaghanon. Ning apply man gud siya kuno pagka OFW kini si Natalie nya ang tanan nga mga medical workup kay required ba yana normal lagi kuno. Normal ra. O ngano magkahangayon ani man yang gipaminaw nga labad yang ulo, dali masuko, duda-duda, kapoy, yung matay, ang lawas. So, itawag mo mga psychosomatic signs and symptoms. Daghang kay mga pasyente nga nani nga normal ra ang tanang mga laboratory workup, pero daghang kay gipang mo, no? Wa gani siya medical problem kundi it's just a product of their negative line of thinking, no? So, muduol kang doktor ni Obra. Kung medyo minus lang budget, sige lang. Makitala na itong pagi. Namatay mga sampul-sampul na rin. Tagaan ka, something nga maka-relax ka. Kung pila, magdepende na po. Kaya dili, makahatag po tanan libre. Bayran po ng uban sa butika. So, naani sa solusyon. O bata pa man kaya ka, Natalie, 28 years old pa man ka. Masulba na ng imong sleep problem. Kitang tanan natin sleep problem. Labi under stress ka, dili ka sinati sa lugar, nakakay mga apprehensions, resulta yun na sa kanang problema sa pagkatulog. Alright, so naiwa, tagasabot ka sa kung speaker ni mo Natalie sa Minglanilya, o nga to sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran, ako si Dr. Rene Obra, with our staff diri sa RMN Cebu. Mapasalamaton kami sa inyong makanunay yung pagpaminaw sa itong mga RMN program. Assalamualaikum, until the next time, hasta la vista, bye-bye!